Ma? Oh. Ma? Oh. Nagkakapi ka na yan, hindi ka pinag-aways. Tumitan ang kasi. Ano ka? Ba't sinadaka magbusi ka? Panagay. Pagsayatan dati, bakit? Sayatan? Win. Pagsayatan lang. Win, pagsayatan dati. Di ba kailangan tiwa? Hindi. Ti trabaho. Yun lang. Hmm. Yun lang. Trabaho ka. Agbantay ka lang ti ubeng. Ubing? Di banda. Tak. Jay. Tayo nabintas nga balay ti ikaw, bantay ka ti ubeng. Ubing lang? Win, sumrik. Agitulod ka lang di eskwelahan, bantay mo na di ubeng. Tulog mo di eskwelahan. Oh. Bantay mo lang so na jay. Siyempre ubeng na bangag. Among tisul daw, bakit? Oh. 5,000. Tapos naman. Win. Mulan? Mga binulang bakit? Ano nga eh. 1 week lang ajay, 5,000. 1 week? 5,000? Uy. Itak naman. Aman. 1 week ajay, Ano 5,000. pangparaan? 5,000 per week. O di, nagkakilsil daw. Oh. Takil ah. Ana, kaya mo sumrite? I mean Magitulog ka lang ubeng, sumrig ka lang. Sumrig ka lang di bigat, alas 7. Sumrig yung ubeng, alas 4. Kinder pay lang ajay. Ano sa matan? Mayak ata. Pinagsweldo dita. Di pinagsul daw? Well. Kaya kwa, intun nakil to yung ubing ay nagkaroon to ti trabahon. Di mo to lamala sildo mo. Wisit ka kitik. Dumakkel. Uy, Kano ba ngay? Bakit na to? Nagkubkubo na to. Baka matayak to pa. O pa yung sweldo.